ang pagwali ni Juan nga magbubunyag. Niadtong panahon na miadto si Juan nga magbubunyag didto sa dapit nga Awaaw sa Judea ug nagwali nga nag-ingon, "Hinulsoli og biyaya inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios." Si Juan mao ang gisgutan ni propeta Isaias sa iyang pag-ingon, "May nagsinggit didto sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, himuang tul-id ang iyang agyanan." Ang biste ni Juan gihimo gikan sa balahibo sa kamelyo ug nagbako siya panit ug ang iyang kalan-on dulon ug dugos. Unya nangadto kaniya mga tawo gikan sa Jerusalem ug tibok lalawigan sa Judea ug gikan sa kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan. Gisugid nila ang ilang mga sala ug gimunyagan niya sila didto sa suba sa Jordan. Sa pagkakita ni Jesus nga may daghang Pariseo ug Saduseyo nga nanuol kaniya aron magpabunyag, giingnan niya sila, "Mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa taliabot nga paghukom sa Dios? Ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala pinaagi sa inyong buhat. Nagdahom ba kamo nga kay kaliwat kamo ni Abraham maluwas kamo? Sultihan ko kamo, makahimo ang Dios pagkuha niining mga bato aron himuong mga anak ni Abraham. Gani giandam na sa Dios ang atsa aron iputol sa mga kahoy diha sa mga gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamunga og maayong bunga, putlon o isugnog sa kalayo. Ako nagbunyag kaninyo pinaagi sa tubig aron pagpakita nga naghinulsol ug mobiya kamo sa inyong mga sala. Apan ang manhi sunod kanako magbunyag kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Siya mas gamhanan kay kanako ug dili ako angay bisan gani sa pagbitbit sa iyang sandalyas. Nagiok siya og nagpalid aron lainon ang uhot gikan sa mga lugas. Tigumon niya ang mga lugas didto sa kamalig apan ang mga uhot iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong.